everyone, manipod kanipagayam tayo Amayra saan napudpud no anagan tintay drama itagon daway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Katsakbay na kablawan datpay ni Kabsat Arnel Kadingan dita Mountain Province, Bakari. Kani Sir Noel Valdez. Kasiman di ko na ni pagayam Mayra. Dear man ang biyanang, may papan ka ni apong ko alakay ti kayat ko apay drama kan ka. Adang amin sulsul pag na. Tano'y bagami asaan nga trabaho yad adda naman ti kumanuti kat pasarayag talaw pa ino daduma. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Mayra, kwarta man na po. Pangusaran nyo iti kwarta apong. Anyat gatangin nyo, tasyakon ti mapan manggatang. Basta ikanak. Tanak man nakalo-halo ilay. Ay na, di mo't maiparit tinalamiis kada kayo apong. Imutandak manay. Ay saan nakasta apong? Ay. Amangan lumabiglaan kayo manen. Agpanateng kay tumanen. Basta ikandak. Uray limagasot lang. Agtalawak no imutandak. Agsubliya kay de balay ikaw. Apay nga min ngay naladak ditaw ka nagmaya tibiyag ko de balay ko. Ala, mabiit lang nga rod apong. Agda niya po nga nagdapo di hilibay. Kagoy uya manay. Uy nga rod, napanisiguro manin naghalo-halo ah. Hindi nay, linukatan na mo tirep. Adan sa ikarga nanay. Nagdadakkel nga ice cream. Ay, sos. Nang bulpi man iti ice cream ay. Ay na, siguradaw. Aguyak tumanan niya baong. Apay agim mulpi kayo iti ice cream. Kat amoyo mat ama iparit dagita kada kayo apong. Di yu pakibiyangan da kita. Yakmet gulpien na kanay. Ininuutak. Madamdama aguyak kayo manang. Nalami istupay nga inuman nyo. Kat agpanateng kayo. Saan? Nairan-ran na lang ididayjay. Apong. Ewan, ada-adanaw. Taglabak man. Labak dagiti morang ko. Takababayin mo't kada kayaw. No, da kay pala timang laba. Ay na, baybayan yun. Laba akto no agsapa. Mandak. Kababayin. Basta labak. Kita niya pong mau, maglablaba. Igigidan na mo timang mga niti ice cream. Ay, baybayan. Tano anawa, ago nga umang. Unay ka ti suker day ta alakayin na ya. No anawam, kaya dadda na mo. Diyak kayat apagungten, taamangan nung umatumanin ti presyon kidara na. Ingkan sa ibaga kadagiti kakabsak kang kakasinsim mau. Pasublatan da mo ni apaw. Ay na, ano santan lakay, takaasimag. Amangan numabaybay ang dalaang ni Apong. Agkatang-katang tumanan numabay-bayan. Isu nga ano santan, Elmer. Mapanakon barok. Papanan nyo man na ka nagpudaw. Di kay ka maturog tayo supay nga pigsayaw. Ay, mabagtitak nagyanak dito'y balay. Makapaburyaw. Nakapupudo nga raw. Pumanag na kayaw kung nakapupudaw. Inagaghalo-halo. Ta makapangpanganak iti nalamiis. Agda pa nating nyaw. Bawal ti halo-halaw. Babalain. Sa katisuro mo. Ado nga amang tikindan kung inapoy. Ken ininom ko adanaw nga mitisi ka. Kinogsakit kayo, di na kami mapirwisyaw. Napigsa nga ro ti resistansya. Sanak nga agsakay. Nagsubog ka dahil wala kaya. Apong, ing kami manen agtrabaho. Mabati kayon dito'y balay, ah? Kayo. Di kay rumrumor, ah? Agtalinaid kayo laang dito'y balay. Why? Danag mo na ya. Dito yak laeng. Ela, kayon. Ay na, Mang Rosauro. Anyat ul-ulyan nyo dita. Matindag kayaw. Abugaban ta gito abuos tanay. Napunudan ditaoy. Ay sos baybay anyo ditan. Bumaba kayo kiday. Tamangan numatindag kayaw.
Saan tanapapamo dito ya kayo? Ngam lakay kayon. Narasin titultulang yaw. Ay, awa mo makidi dahi tawalis ting-ting. Sa bugag na ito ya buos. Bumaba kayo ki din. Umay kayo. Kumput kayo kanya. Hindi nagbataya. Ay! Allah. Nay. Nay. Anya ngay. Naspak tinagbatayan nyo asa nga. Natin nagkayaw manong. Mapanak iji ospital. Tasyak timang bantay kin ni Apong, Elmer. So, bagtumang amin na jalakay. Nyangay, natamanan di mapirwisyaw, gapu iti kaya nasubag na. Na hospital laki nga rodin. Ala, di kan agpungtut lakay. Adda ditan. Na mabalin la danogan, dinanog kaon. Anya kamutan. Lakayan ni Apong tutupamkit din. Makapasurong tumay. Tungpak sa maminsanan tapnog na kaon. Ay napaspasin siya ang talatan ko nakmat. Anya kakadi. Oh, bayaw Elmer, si Kamot Gayam, sumrag ka ah. Sana ni Pag. May kulay baga na ospital ni Apong Lakay. Ha? Na ospital? Kahit? Nay, napayakas ta kayaw. Kaslawan lakada kayaw, tipan naka-ospital ni Apaw. No kwarta ti ka sa ulam, bayaw, awan maited ko. Amumat amamirmirawot kami. Naimbag ka da kayo nga agasawa ah, tada trabaho yung adwa. Ang yamda kami ngay, pa extra lang nilakay ko iti construction. Ay, yung kayo mo sublatan, di kabsa yung agbantay di ospital ha. Apong yung may dayay. Sa malani pa kakuti apo ko na. Ay na, pasensyakan, bayaw. Ang awan wayame. At ang amin basit nga anak ko. Kaya nilakay mo nga ay. Ay na, masadot dayjay. Kan maiparit ti agpuyat, kan kuana. Sige nga raw, no diyo kaya di saan lang. Sinursor ko amin nakakamsat kang kasinsimaw. Ngayon pasig da magkano abisay. Apay lang amin anapan ka ijay. Kat amom lang aruden ti ugali da. Barang masyanda kadata ah. Pay, kaputawang pensyon ni Apong, di da pagananaw. Awang ngamin pa kairanodan, da kanya Apong lakay kay. Iso di da pagananaw. Yung di Apong si Bastian, nga kapusan ni Apong kapag inagawan da. Pensyonada nga main. Tabak ng dayja akabsat ni Apong. Nagalas teramid na kita kakabagyam. Rupak kwartada amin. Saan mat nga amin, lakay? Dagiti daduma na Mala, di kan agrurod. Tarumwaran ni Apong iji ospital inton bigat. Naimbag lakik din ta saan agrabe tinapagteng na. Itatadda kayon dito'y balay. Agsingsingpet kayon Apong. Sigun mo na nasingpet Saan ko man anatangkan ti ulo yo. No anya ti iparit ming aramidan yo. Di yo aramidan. Wan. Agtalinaid kayo laang dito'y balay, Apong. Wan? Mera, awang mo ni Apong iji silid na. Anya, napanan namanan nga. Ay, nya pa ingay. Rimuar manin na. Ay, sana balik ko maarumwar basta agsubli adagos. Napamanga nagpido to iti basura na ilako na. Ay, so bagalakay. Masikuran mat ngamin dito'y balay. Iso akanayon arumwar. Igalot tansan. Anya, ay unay kamutan. Apay, ayop nga igalot. Saan kumamat akas na tibagbagam Elmer? Makapasul. Tungko nagsaki manay. Aguyak tumanay. Awan pa'y ni Apong lakay. Dual dawan na dinagaway. Napanan na nga ta. Awan mo't kano ije balay dagiti kakabsat ko. Inawagak ida aminan ngam awan ni Apong lakay. Ano? Naatalan sa amat tayo. Ay na, saan kumamat Saan man mat atila ibagbagam, Elmer? Ad-ad nga agdanagak iti kastang ibagbagam. Intala i-reportan ti panagpukaw na bagay. Ano? I-post mo iti social media. Ibagam amazing. Ay, wanan niya. Sige, mabiit lang ang tala ti cellphone ko. Elmar, ada ka ba? Ha? Ni Apong, addan! Ay, aguray ka. Adam kadwa na si Mang Pag. Kita lang Ni, addamat
Ngagpaiso kadwa na abakag. Ada kami kuda. Kanya ko kwanyo aya. Rumbar kayaw tas at tenda kami. Nagdagsain to'y bag to'y kadwa. Intasab din ilalakay. Amun tanong asino di kadwa na. Isaw ni Adelaida. Tiagbalay na may kadwa nga apong yaw. Ha? Adelaida hanay. Isaw na giti kabalay kaw. Apo ko ta maysa. Day tamo maysa kay isaw ti asawa na. Apong, apay anagisamput kayo iti babae. Kadlay kayo. Nagulimak ka. Sana gaputala kaya kaun. Kawang karbang ka mga asawa manain. Napigsapay tiriknak. Ubing pa'y tiriknak. Apong, Ay, nalailmar. Ingka pakanan tay baboy mau. Pakanan iti adaw tapno mabit alumukmag. Partentay taw kasar kami kanya Adelaida. apong, pasit ka di ti panagkabaw yu ti kastangar aramiden niya. Anya ka ba mga bagbagam? Nagkalas ti pa nagsasaaw mo. Ay, ikwa. Hey. Lakay kayo nga minin, apong. Da- Saanin amasapol ang mga sawa kayo. Ay, anyat mabalin ko nga ay. Kit agayatak pa'y nga rod. Enjoy life ko na nga rod. Win ang... Ikasar ko ni Adelaida. Tapno legal ti panagdanamay. Uray, wala nga manok ti sagana. Apong, sinaan nyo kit din ni Nana Adelaida. Ay, sana si kate masuraw. Apo ko kalaang. Iso dinak man pagpungtutag. Nana, lakayan ni apong ko. Apay nga iso ti kinayat yo. Uray lakay, no saan pa'y amatay, mayat lata. Ay, kumatalmanan. Ay, unay mo na ito'y apatungan. Basta kasto'y nga oras, gumatol. Nagamaman nyo kini apong ko, Nana. Kaya dyan sirok ti salamagi. Ay, naasyanak mo't ngamin kankwana. Kakayat na kanaw, ti maadaan iti anak. Anya mo na ito'y tagumatilmanan. Apay, anyat pudpudpudin nyo di tapatong nyo. Ayan, Nana. Adda nga ron nagatal. Sigod market ding agat-gatal na ito'y basta agapuak iti CR. Gumatal-matal. Sige, taynak masahiyan ni darling kao arosauro. Bakay, ada nadlaw mo kanya pa. No siya ka ada. Ha? Anya day tangay. Manipod ada dito'y balay ni Nana Adelaida kay sa arum-rumwaray. Isong ada mo pagsayatan ti panangasawa na. Ngam adda nadlaw ko itinobya na. Kasla maikulkulang no daduma. Ken agsasaungag may maysa. Gagangay di tao day ta ha? Oray siyak mo no daduma. Adda mo't tay chimpong agsasawag ang may mesa. Diyan mo malapdan tingiwak kong agsaw no mamingsan niyaw. Nga oray awang kadwa. Sa bali ni Nana Adelaida, lakay. Ay, diyak kayat ti panangasawa ni Apong. Papanawon tan di babae. Saan? Kakaiso na si Mingpo ni Apong manipod na kinubya. Ay, adayo ti riknak iti daydi abakag. Kagangay na, tada mo pala amaw. May ruwam kanto Sige Apong, no kaya yung tiyag kasar di suportarang kayaw. Ay, agpay sa oilmar. Wen, no kaya yung na yung na jay doa manok asagana yaw. Anayin tayo talaw. Ay, huwin ay na. Ay, tulagan tayo kumantika sa armay. Saan mo't sa kayat ni Mayra mga asawa ak. Sakti makamu ko ni Mayra Apaw. Ibagam tiyag paisaw. Hindi ka gliba. Hala,
Pasok magibagbaga. Elmer, agap-apan samot na apong kininana Adelaida. Bayan, pasat kag partner day ta. Bayam nga gapadasag paminsan. Kanungay ang kinabil da. Lakayin niya apaw. Di nan makabil ni Nana Adelaida. Nakapsutin niya apaw. Tumpay tatangad mo. Ay, saan nga di akastahan, ay. Anya nga tayo ti pag-apaan da. Umay kakidin. Bayam idang nga gapa. Gagangay lang ti partner day ta. Basol mo, babaero. Ay, apay tinong panakanay. Kunak matasar dengan nakawan basol ko. Agay, apay nga tupa ka. Kanyat basol ka. Damagan pa lang, tinakaw mo ti kwarta ki dyan sirok ti lababaw. Inalamamin na kinabaknag ko. Insugat na kinabinpintas kami ti siya. Kanyat ay ka nasasawam. Umay ka man! Nakbakala na haday. Elmer, agriin ka. Elmer! Apay aya. Daapong kinana Adelaida. Agap-apa da. Nya. Ingka nawang ni da. Darasang. Ay, ibatam niya apaw. Umay ka man man! Hindi na bagay na tadya makangay sa Napiksa kagayam, Nagturong mo iti kusinan. Ay, tumaray kayo na apaw. Mapangkay kayo ni Mayra. Why, Nulmar? Ay, nayam na ikaw. Apay nga, pinarsada di kaldiraw. Ay, nagsakit yung ulo ko napunta. Siya! Tirina, dito yung lobang. Siya! Ti kabaknagan dito yung lobang. Apay nga, nagsalamot tayo. Delikado ba ang beta bagay? Adan sa kurang na. Ha? Di ka kayo manlagan. Bagtit kayo amin at at tao nito. Pagyaman na. Pinmanaway. Isara ka dagos tirinaw. Anya nga dandani tayo na isagmak amin nun, apong. Tila isang sangpo yung amin dito'y balay. Ay, suray apaw. Jak maamaw, nagbagtit gayam, dadya babae. May sakamot, Elmer. Kinunsintim ti kaadda day di babae dito'y balay. Pasensya ka na bagay. Di ka gungitan. Sana bali at pimanaw. Sorry bagay. Kabayatan ti panangungungat ko kada Elmer kan apong ko. Igidgidan damat ti panagkidkid daw da iti pamakawan. Katita nakapsutan niya apong ko kat saan na yan na makapagna. Alakastan ti pagayam mo, Mayra. Ipatag tayo dagiti naganak wenno apong tayo. Numaminsan gagangayan kadakwa dati agbalin adagulit tapasat ti panagbaket ken panaglakay dadayta. Ngam saan kumaadayta ti panggapwan tayo amangunget wenno mangbugkaw kadakwada. Awawatan tayo ida. Tadumtang to ti tiyempo alumakay ken bumaket tayo tumet. Ala papagayam di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam Mayra. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless kada kayo. Amen. Manipod kani pagayam tayo a Freddy saan apudpudnuanagan tintay drama itagon daway. Ngam sakbay na hello mampay kani Mariel Gutierrez ni Agnes Abad dita Singapore kani Ma'am Nati Agustin. Kastiti ko na ni pagayam tayo a Freddy. Dear Manang Biyanang, sana pa nagpalastog ngam gwapo ak. Isong ado dagiti babaya mabamban ni itak nga uray lakaya kon. Bana kapag problemahan ti asawak kanyak. Katapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Oh, adaawag mo, Freddy, honey.
Ah, nagluhot to yan. Umawag manay. Sino data, Freddy? Ay mabiit lang hanay, ha? Hello, paray! Anya aparay nga ibagbagang Friday. Toy asawang day toy. Ha? Rabi ay ngam apay adi ka pa'y lagawid. Ay, wan, paray. Ayos lata, paray. Anya tibagbagang. Okay nga raw, paray! Sigay, umayakaon! Agawid ka na, Rabi ay. Ayan mo aya. Wan, paray, umayakaon. Undawi akon, paray. Bye! Oh, sino day jay? Ay, hindi kumparik man, hani ka. Adapas kan hindi balay dakit agaw awes. Ay, agrubat ako na. Ay, uwin. Umayak tumanay. Kunak man, no maturog ka dito'y dagos ko ita. Ay, inton maminsanan. Nakababayin ba't ka ni kumparik? Anda nga min napataga pagsaritaan, bay. Anya? Matuti kwartam. Umayak tumanay. Okay. Sikat ti makaamuhani. Puya temut titawa mangururay kan ka, Friday. Nagkapamanan aya. Ay, hindi balay ti kumparik. Bakit? Kan apay apare, ti awag mo kanyak itay iti cellphone. Ay, sorry, bakit? Kunak mo tayo may sa kumparik ti kasarsaritak itay. Sigurado nga awan milagrong aramidam, Friday. Sa balik agparparik na kanyak. Anyaman tayo tanaya. Awan mo't madingar aramidag. Ay, agtal na ka. Agparik na mo't la kanyak no anda madingar aramidag. Malala. Maturog taki din, tanay. Rabiin. Ay, madamdama pa'y. Na. Di tapay nalpasan nagsalita. Ay, nabanugak. Maturog taki din. Ituloy tan no bigat tagsarita. Jay agpaisaw. Sa dino, tinaggapuam. Ijay nga ron balay ti kumparik. Adapas ka ni di balay da. Di marayak. Asino, akong paren. Di mo mula mamaw. Amamok amin, akong paren. Ay, di mo mamamod day jay. Barbaro akong parik. Imposible. Sa balay, tagparparik na kanya. Adda ka di manon sa balay, babaem. Ay, unay kan. Awan babae. Apay nga rod. Akanayon ka manin ang marabyan nga agawaid. Na. Imposible mag-arin na bihing at tapaskan nga at atin daram. Ay, maturog. Tan ko na, Mike. Di ka makawawat. Talaga nga awan pa ng balew, Jay Amayo. Babairo lata. Ay, inlaklakay na tiki na babairo na. Gusto na na. Di kayo agsangit ay. Ay, kasunod ang agsangit. Kat nagsakit. Ti aramidan ti amam kanyak. Napalot putag. Ang tanak pa yan. Ay, awan santi patag ko iti amayaw. Bayan nyo, takasaritak to ni tata. Ay, naalaman nga ron anak ko. Bagbaga ang manjay, subag nga amam. Anya, timbaga jainam kan ka Ismael. Nagipulong man ni nanang kanyang tatang. Agsangsangit pa yan nagipulong. Kapay. Anya, timpulpulong naman ay. Kanayon kayo ka na umarabyan. Abay, adaman ng chiksiyaw. Awan. Di man nagpasyo tatang. Tsak ibagbaga ka ni nanang. Ay, sigurado ka. Di nakipulaw ng itiinam. Un tatang, promise. Adda chiksiyaw niya. Hey, tagtagaray. Un, ada, kaubingan na. Kunak tubay kay. Nakamamuan nyo ngay. Iti social media. Ito tiladawan na kita. Ha? Uy, wow! Nagpintas Kan ubing pinagpaisaw. Siyempre Uray lumakay ito abam. Ada mo basites ko Agbabayak, bakit pa'y? Uray saan ang lukasta? Ang kasanon, numamuan ni nanang. Di gulo man ay. Basta di mo ipagbaga. Di namamuan.
Secret talaadwa na ito'y anak kao. Asinaw, tiki na sarita mi ti cellphone. Apay nga pupudot ka. Ha? Jay manugang ta. Ah, Agipulpulong. Adda ka numanin babae ni Ismael nga anak ta. Nagpadaan nyo nga agamati kinababairo yo. Imalalaunay kan ka ni Ismael. ay, unay kalaki din. Saan nakakasta? Kinunagsing putak. Ay, agtal na ka man. Ah, Imbak bakit ka ti agkon konsumisyon kan ka. Gapo iti kinachikboy mau. ay, day tatimadikan ka. Ano ka abimmakay? Isaw, ti panagbalin mo. Mananghimon. Oh. Ay gapo matla iti arabid mo. Iso akas tuyak. Sa anak nga agimon, no awan ti rason. Ay, maturog taki din, tarabiin. Ay, nasa papayapan naturog. Ah, Alas 7 la iti rabi. Maturong man ang tibagbagam. ay, baka turturog ak. Ay, kasta ka ki idea. Tunggal pagsaritaan ta ti madi nga aramin mo, maturog ti ibagbagam. Ha! Awan pa'y ganas. Nonsense na kita bagbagam. Na. Eh, ala, maturog taki din. Wow! Adda man ang allowance ko, Freddy, honey. Ay, win ahanay. Naawat mo man ang ti pensyon mo. Ay, wan. Isungay kang kamanan iti allowance mo. Tapnosan ka mauma kanya. Di oray man awan itad mo a kwarta. Jak tupulos maumakan ka, honey. Ay, talaga. Ay, nagmayate na denggang. Kunang ipashare nak ijay balay yung kaano nga Kwa, intun umay alawas. Manan, kanayon mat akas ta ti bagbagam. Lumanon alawas tinapalabas. Ay siguro landlady daytan. Umay agsingir iti abang. Ay, sige. Ingkay lukatanan. Bayada mo ti abang mo, ha? Okay, honey. Umayan, mabit lang. Adda dito ni Frede. Ha? Asino da ka di? Ti saludsod ko ti song batam. Adda ka di dito ni Frede. Freddy, honey. Adamang damdamag kan ka. Hani tarupa. Ay, nako. Ay, sandun mo na ita. Apay ganda ka dito. Awanan kay ti bain Frede. Ay, sos. Kunak to may kald. Pasto tinagparit na kanyak. At naman din babaem. Babaero kalaklakayan. Freddy, honey. Ay, hindi kayo to sa wanda ito. Ha? Imposible adi mo among ada asawa ni Frede. Siyak ti asawa na. Anay ko. Diyak ka mo dahil tangay bagbagang. Imbaga na abalo. Iso ngay naklod ko. Among karod ay asibibiyag ka pa yung asawa niya. Ay, wah, ay, husto daytan. Ala, may kan banjay tagawitan. Pwede. Lino ko naklagayam. Inalilaw na. Saan ka na kaya? Agsinatan. Rambaglaan. Aga-agaw iti asawa. Napanan nga din ni nanang, tatang. Ay, napan ije balay ti kapsat mo. Talo aldawan na saan nagaw-away. Kasi mga ni nanang, siguradaw, asa na makaturturog da jay, tatang. Ay, saan na maulit? Las siguron dayjay. Ingkay ay ni nanang, tatang. Ay, talaga kasta tiarami da ka nakaw. Ang ay, palamiisak pa iti ulo na. Mabalin ka nga iti bail, mais. Mapuri nga mga mingagsat nga awang ka istorya. Oh, sure, Sir Pogi. Anya nagamaw. Australia, sir. Manutawan maw. 18, sir. Ay, ubing kapay. Ay, apay adi ka giskwila. Ay, nakurapay kami lang amin, sir. Awan pagadal ko. Iso ang nagwitray sa klaptan dito bear house. Anya? Ay, adan nubiyaw. Ay, awan pa, sir. No boyfriend since birth.
Agpaisaw. When, sir. Promise. Kaya mo tiyag eskwela, Estrella. Awan mo't nga rin pag-eskwela, sir. Siya kati mang paadal keng ka. Talaga, sir? Abay, pagadalin nak. Kat saan nak matakap-kapin ano? Gaputa, agayataken ka, Estrella. Nya? Diya ko nagpalpalikaw pahay. Isungay bagamitan no, ang dagasat ko no awan, tapno amok tararamidag. No, ang dagasat ka, ay pagadalan ka. Ang no, basta din na. Suray. Ng awan maitulong ko ken ka. Sige. Mayatag. Mayat ka itiyan niya. Kayat ko, ti maka-eskwela. Ay, no kasta adagasat ko ken ka. Aklunan na. Ay, ayaten na, may. When? Tatang, anda man ang ubing at chiksiyaw. Awat ti maaramidak ta, gwapo mo to'y ama, may smile. Tatang, ang mga numamuan manan ni nanang ti may papaniti dayta. Saan? Iso ano ibagam? Masyanak ka ni nanang. Ang mga nagsakit, gapo iti pa nagkonsumisyon na. Abay no, isardang yun, ti aramid yaw. Wala, isardeng kuntaw. Apay, sinardeng ang matang tiyag-tiyaks. Kapilitan na, tatang. Tani, ipanaw mo ni bagat ka o dagiti anak may nujak agbalay. Ay, kabirigod no kasta. Ay, sa nabalikan niya, talakaya kaun. Pagpalpalabasak la iti oras da ituyain. Sige, aguma ka, Friday. Ha! Nanang, papalan yaw. Apay, nagdakil tabagyaw. Pumanaw akon. Aguma to'y amayong agbabae, Ismael. Ay, bakit? Anya ka kaday? Saan kumamakas ta? Di ka Di kasta ka. sakit-sagidan. Na. Ha? Makapadurman ka. Nanang, di kayo pumanaw. Pumanawak na rudan. Ha? Panawak kong tababairong amam. Na. Kakonsumisyon to matlaan ti papain na kanyak. Gaputa bakit akaon? Isoksogat na kaon. Kat tinasakit. Agrorutap dagiti babae na. Nauma ako na talaga. Isa pumanawakan. Anya dyan ko nang naibagam kanyak, Freddy? Ay, nawayatan, Estrella. Awang kadwak ije balay. Iso ano aman nugot ka ay. Agnaintan ije balay. Kwa, Freddy. Saan nga amo dagiti dadakkel ko ti may papan kadata? Ubingak pa'y ang asawa. Agiskwela at pa'y. Anya. Freddy, ada ka din tay allowance ko? Tay nakagbaya din ijay school. Ay, wad. Mabit lang Atoy. Kompleto da ito eh. Ay, uwan, sweetheart. Nen. Sino da ito umawawag ka? Kwa, ni uncle ko. Sige ha, umuna ako nga gawid. Baliwan tanto tagsarita. Ay, Estrella! Ay, wait for me! Na. Payakas jay ti na. Ay. Sa balay ti agparparit na kanya ka. Ay, surutak itinalimad ni Estrella. Simbrak iti dayta restaurant. Pada mo't alakay tinagsabat ken ko na. Kat inagkanan Estrella. Nakalala ilo day titunggal maysa. Ay, awanan pa inday ta babae. Paimana. Estrella! Freddy! Apay nga da ka dito eh. Managal lilaw ka. Sino day ta lalakay? Mabitlan. Abay, asino ka padak alakay? Ketsika, sino ka ba't padak alakay? Nubiyak ni Estrella. Nobya mo ni Estrella! Kita kayon! Saan kayo na pagkagano? Ha! Ay, Estrella! Agsubli ka! Awanan ba inday dya babae? Jaklain pangarup nga dagay ang kabingay ko kankwana. Ay, anya nga dya ramitan sa itapadak alakay. Ay, awanan na. Anya pa'y kumangay.
Awan meten ti babaya pagapaan ta ko ma. Iso nga agawid taan pada kalakay. Kumusta kan bakit? Apay nga adda ka. Anyak masapol mo, Friday. Kailiw ka na asawa. Agawid ta ni di balay. Jack kayat. Di mo't nagsinatan. Kwa agsinublian taman asawa. Sanon, Na. manjakaw. Kakaiso na anak ka move on na kan. Naragsa ka kon, Friday. Di na ko man riribukay. Agbalbaliw ako. Promise. Sina akong dagiti babae nga agpatpatay unay kanyak. Naamiris ko nga may nasikat. Ayatag bakit? Ginak bulat singay. Tamo kung day tangay style mo. Bulili kong kakiidea. Agparinto mga itisangwa ng bakay. Yeah. Agpakpakasyak. Pakawanan na ko ma. Nakasagana amang sulnay kadagiti nagkurangak keng ka. Ay labyaw. Kailiw kan bakit kaw? Chumakder ka dita. Tauray anyat aramidem. Jakon makisinobyan kan ka. Friday. Nanang, ganda ni tatang. Kaya't na kayo ang makasarita. Papanawo mo ti amayaw. Awan ganas ko ang makisarita kan ko ana. Nanang, nabayagan ngagpakpakaasin ni tatang kada kayo. Nabayag mo na sinardengan na ti agbabae. Abay, di ko kadilat na mapakawan. Lakay kin bakit kayo nanang? Urnusan nyo kuman ti bagbagiyaw. Gan kaasin ni tatang. Kas lapyag ngagkukurot a kanayaw. Kay, basol ko nga raud. Kakaiso na natal nagtipanunot ko. Nagbalbaliw nga rudin ni tatang. Pakawanan yun. Tagdin na kay manay. Pangasyo nanang. Bakit? Agyaman hakta nagawid kan. Ala, bagkatem tabag ko, tayunog mo. Wain, bakit? Oksotem ti sapatos ko, taalaem ti slipper ka. Ariglado bakit? Teka. Ala, labam tin sangput ko abadaw, tasaan analabaan na kita. Kalpasan na, ingka makitsenda, ta ilutuan nak itinaimas at araon. Di ka agmulagat, pagserbian nak, kas bayad ti inararamid mo kanyak. Tano saan, pumanawak mo ilaan. Anya? Agpili ka. Tong palom amin nga ipaaramid ko kan ka, wano pumanawak langan. Sige. Agtong palak iti amin na kayat mo bakit? Alangaron, rugyamon nga aramidan dagiti ipapaaramid ko kan ka. Ngumnay, agsi natapayla iti kwartaw. Di tapayla agab-abay, taagag-agasak payla nga aging gaita. Naawatam? Uwawawan bakit? Nawatak! Tinungpal ko nga rod amin na kayat sawak. Inanusak tinagbalin nga under di saya, iti sumagmamano a bulan. Ngam kalpasan day ta, iniinut matla na ayok, kat nagsublimanan ti normal a biyag mi. Kat naragsakak, tauray nakabasulak iti asawak, napakawan naklata. Kat naragsak kami manan nagdandan na. Inijak mata na namin pinsan ti agbabae talakaya kon. Kan talaga ang nagbalbaliwakon. Alakastan, ti pagayam mo, Freddy. Rumbang lang agbalbaliw kan, apagayam ko. Tawan tinasaya at nga itdan ti kastangar aramidem. Tano kayat mo naragsak, tagbali na pamilyam. Liklikam, tagaramid iti may kaniwas. Agbalin ka na pudno iti asawam. Tapnawan to ti rumswa asan niya pagkinaawatan. Alagagayam ditan tinagibusan. Wano nagpatinggan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wano your notes para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan, kat God bless iti Tonggal Maysa.
Hello papagayam, matutudongal daw iti tunggal maysa. Aganan lang tayo kumay di sa dino man napapanantayaw. Agala tayo iti payong, tapno di tayo mabasa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo drama itakat manipod ka ni pagayam tayo prima, saan napudpudno anagan. Ngamsakbay na, hello ang pahay ka ni Melinda Malong, Clarizel Caluza, kani Rosaline Julian. Kastiman ti ko na ni pagayam prima. Dear manang biyanang, kagurgurak ti mawawagan iti manang anti wenno lola. Ta feeling ko, ubingak pailaag. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Ne, nana prima, na kayo magayam ti masabat ka. Papanan niyo na. Nakamot na kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Ne, pasensya kayo nana. Ngam katawanan niyo mo't kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo Ubingak ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakit kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo marudan. Jamok akat senior citizen kayo mutin, akas ka ni nanang ka. Ay, isulaan ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siyak, ubingak pay. Isu amanang kunam kanya. Ha? Manang. Kabages. Abay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Ingtan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau akitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Adan ayat ay birth certificate mo kabages? Adan kita taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day tamanong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngumjak amo, binaliwan na gayam, titawin na. Ay na, pinaubing na tawin na, uncle. Kinisayan na titawin na. Anyan? Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. Agdabay siguro balak na. Balak na nga. Balak na makiasawa pa'y Kaapay akas di tar aramidan na. Pati bado na, bado ti uping. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarat akudil na. Ay, na, prema. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo mat ito isang store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y iswa sa anak basta mabanog. Kabailak pa'y ti agsuble ti mamin lima manipod dito yaging kay Jabalay May. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta? Ay kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Atoy. Ay, Itaam ti tawan ti panakayan ako sa anak pa'y senior citizen. ay, itugtugot yun na certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account tapno ada ipakita. No di na mamatay a 50 plus ko pa'y laang. Ay, isaya. Manongaron nga titawan nyo tanta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam, in fairness, katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Ano, manungay ti ang bumatawan ka. Kunak, 60 tiyam. Anya! Ne, manong, nagudong ka matgayam. Wen kabages. Umaikan, agtugaw ka dito nagtugaw. Napuno ngaminan to, Jake. Sige manong, agtugaw ka latan di tatag sabi tak. Umay ka kay dinagtugaw, prima. Saan ka rudan? Apaya nagtagulit ka. Si katirumbeng agtugaw manong talaklakayan kan.
Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kagay, senior citizen kan, nakapsutan, titultulang kan laslasag mau. Anya, Kabalak tag sabit. Napigsa ti imak nga agkapat, manaw. Nana prima, nadagsan samot na bagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di balayaw. Nana ka manan anana kanya kon, Rude. Ha? Ay, sorry, Manang. Manang gayam. Kabalak daytoy, lalagaan. Nagpiksa kayo mo na, Manang? Wen kasano ajak napigsa kat ubingak paymat nga men. Kabalak payabag katan ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y. Manang, ta napiksa kayo pa ya talaga. Wen, Rudy. Iso adi naktultulungan. Dagi jay dudoogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa ititawan ko 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagos ay. Makaadakak pa'y siguro iti maysa. Unodwa. nanang, kayat yung ano ti mga anak iti kasar, damdamagan jay gayom ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan ng agninang. Ay sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagi tay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga anak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pa'y. Iba kami di gayambaw. Ta nakagtulaang ng tibunyag di ipas ngay nanto nga anak da. Kabages, simangpot kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapoy yan, bro. Mangtid kano iti ayuda ka iti senior akas kada tayo. Para kada kayo Apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kaya umay kalata kay supay ti itig datulaw. Ano ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipad-padawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Pwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asimang pot. Agmano ak nana? Day, pasino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagjagayam mau. Anyat karga jabag na len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laong dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglakla ko iti online, nanang. Buy and sell iti badbadong. Anya, nagpintas may. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pisma iti rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kiday. Damagan yung tukan ko na, nanang. Ay, Esther, balasang ka. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana, sabon laeng. Oh, nga ta. Jak pa'y sua balasang ka. Promise, sabon laeng nana, kan sunblock. Jak mamati. No di kay mamati ka makamu kayo. Nga magpay suti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarag kan sunblock. Agdigdigos na kiti agayang. Naggidandaman na nagdigos. Nuapay mat amasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, isugun tawayak man ti sumrag dito'y siledadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga wan usarin na iti rupa na. Adda ka day. Namdi nala siguro kayat nga ibagan. Dahito ti pagabasit. Ay, lokatak. Mga no adda dito iti sikrito nga usarin na iti rupa na. Kung nagtupay kat. Adda kung nagtumat. Anya gay, di nakita ka o na gito'y gamit na. Ang amay.
Anya nga dagitaw eh. Tsak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rugdan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na itirupa na. Iso naging pis ka nagpudaw dya rupa na. Ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda ni Jabanyo. Ay sus, makita dak dito yan. Isara ka na gusto ito'y bag. Ay, agawa akti rumor dito yan. Nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa. Kwa, jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito eh. Awan dito, nanang. Sige nga rin tayo naksapulan din sa balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Kasabten mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. One friend. O sige nga rod, nanang. Incoming. Sige. Apay akanayon anak ka long sleeve kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak namin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang, nana. Nairuwa makiti atidog ti manggas na abado. Unangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na yung pisto'y bado. Rimuar na giti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi ta kabagis ko. Anyaman nga tati umay na imbagan na ya. Umay man tila makimarmaritis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalatan! Adako ko apayaya! Kabagit nila ko ba? Sino dyan na pintas asa nga iliyaw? Kayem ni Linday Jay, apayaya! Nagpintas mo tan. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis ka bagais. Ibagbaga na lang nga awan. Ngamadda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo ida tao. Ay nakabagis, bakit kan? At dapat laganas mo kagpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sadak pa'y asenyor, ng bakit kun namakit din kanya. Anya nga rog nga, kay baga? Ubeng? Mala, ubeng no ubeng? Makapabadtrip ka mo, manong. Dadaulang matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Tanasair ba ng tirignam? Nagrabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay bagang manong. Tanay, ada pa'y aramida. Nasaya at magtanakapanawan niya kabagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabote. Medyo nabangsit mo na gito'y. Uray nabangsit, o effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Iso kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Imposible Ala na. No kaya tinak, di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan, iso adikan mang namnama itigayem ko, Rudy. Ayan dalin kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di manay. Agdigdigos da. Nagdidanda manay. Wan, apaya. Apay at tunggal umayak. Maira nang agdigdigos ga. Kit pasaray agdidanda bay. Apay ayak at agayem da nga raw. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang kita ba? Pagpapudaw, makigtot kan to. Takas to kan Esther ti kapudaw kan kakinis ti rupak.
Nakarkaron ton nga umubingak, Manong. O anya, naprusam ka di amin nung ditambukot ko, Len. Win Esther. Agbado ka na. Ay na, ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka matan, tain tamanan aglako. Len, kita man to'y ropa kang tangad ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay data. Naglabasit mo to, nanang. Huwag garod. Naapiktaran sa payan ti matak. Nasakit. Kanday. Limtag to'y tangad ka. Anyat inkabilo di taaya. Tay ikab-kabil ni Esther iti ropa na. Anyang ikab-kabil. Katawan mo't ikab-kabil na itirupa na. Ada. Tay ngay pagpapudaw na. Dagito'y manday. Ala! Katno dagito'y pag-agas na iti good na dagita. Anya? Good. Unanang, at dagagatil na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbagangay. Kat, apay, amo ni nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, kapanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaadan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana babalain. Makaakar ti gagatal na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuanang. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka? Dahil dyan nga ang good God, wano siyak na inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo, patpatgakmat ni Esther. Para naka-face mask ka, kit nag-pull-out ka ba, guys? Masurunak iti dahil dyan nga Esther. Ginudgod matgayam, inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apo manawan dito'y balay dahil dyan babae. Nay, ano kas ka? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiri daw ya? Wan, Manong. Makaakar iti gagatal dahil dyan babae. Nanang? Nasaya, tada kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka, Esther. Nga masapul apo manaw ka dito'y balay, ta makaakar ka. Api nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita mo tinapasamak dito'y rupa kang tangad ko. Nay, No kasta nga rod, itulod kon ijay lugar da, nanang. hello, Lane. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mula ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diyan ko nagawid, nanang. Dituin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numaakaran kay tigagatal na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ang mamagsina kada kami. Anya? Kung nakto mating ka, nga anda sa bali adjar dagiti dua ka bages. Abay, di ka dumlaw iti kinasigad da iti tunggal maysa. Ti saludsab, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, Manong, inaklon nilin kanyak. Diyay ka anakam tilakyan. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas diyay ngay naramid ti anak ko, Manong. Kinilaat na ti ka anakam. Iti damo, maditirik na, itinamwak a kinatao ti anak ko. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, inawat ko matlaan kat naawatak ti anak ko. Sa anak matan na nag-feeling ubing, tanami risko na imiimnas gayam ti agbyag, no enjoyam ti panaglakay wenno panagbakat mo. Alakastan ti pagayam mo, prima. Alagagayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam, prima. Dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. En your nose para ti script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan,
God bless iti tunggal maysa. Manipod kani pagayam tayo amaya saan mapudpud no anagan tintay idrama ita. Ngam sakbay na kablawan tay pay ni Ma'am Janet de la Cruz ni RJ Gimayen dita San Juan La Union. Kani Marites Heart dita Cagayan Valley. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kasimanti ko na ni pagayam tayo amaya. Dear manang biyanang, adda pabpaboritok amanugang. Dua ti manugang ko. No apay anak ko na kapabpaboritok ti maysa manugang ko, iso tinak isalaysay. Manang Maya, intun bigatan ti birthday. Word, Elay. Mga yabak taw iti kadwam nga aglutaw. Tapno saan ka marigatan? Ayos lang kanyak. Basta sa pagtaglutaw, malpas ko mat siguro. Mga yabak laktan. Tapno sigurado. Ay na. Excited akong iti masungad akasangay ka. Agsasala tayo to, Elay. Manghayrak to iti sound system. Tagsasala tayo man. Ha? Ay ka, una? Adong lakit di ti bisitam inton bigat. Manang. Una? Awisag to amin asa nga barangay. Tapno naragragsak. Naimbag na orasyon, nanang. Ada kamin. Agmano ak nanang. Kasya na ka ti Diyos, kaloy, manugang ko. Ay na, nasaya at nasapa kayo nga imay. Madamdama pa yamang rugiti birthday party. Narigat ni matraffic. Iso sinapamin ati may. Ay mabit lang nga. Agpaisagana ak iti meriendayo iti katulong ko. Nanang, pasensya Medyo naladaw kami. Tadapay ngamin inaramid mi. Ala, ingkay manganan, Alpha. Agmano nanang. Ala, kakabsat. Ha? Magan kayo lang, tado ti makan. Di na mo inawat ti imak. Agmano ako nakapimanaw matay. Ala, baybay amo. Aw-awatam latan ni nanang ko. Pa-birthday na ita. Aldaw na ita, Rolly. Sakbay nga gawid kayo. Alam da ito'y kaloy manugang ko. Take out yo. Nay, nagadumon day tananang. Tado tinaluto. Sayang mo't lang numabanglas. Ay kaya agyaman na karuda nanang. Nanang, in kami mutay. Makikidan kami kada kaloy nga agawid. Agawid kayo lang damdamaga kaya. In kamang isupot itiyawid yo. Sakpay lang tibaunam ngagbalkaut. Sikamot na. Ay, kwa saan nanang? Bala, panawan na kami dito. Sige, abirak kaloy. Umuna kami jirwarain. Agure kami jayain. Ay, agam umayahon, abirak. Ay, madamdama pa'y kaloy. Bayam nga umunada nga agawid. Maudi kayo. Sumipngit kami na nanang. Awan ka doon tayo may isang apo ko yung balay. Alam nga rin dito. Nay, apay tayo kwarta nanang? Naala kon tay pensyon ko idi kalman. Inlasin ko na ita para kan ka. Ay, saan ko man nanang? Alakit din, di kagbabain. Di mo ikan iti sabali akay papanan, ti kinasayaan ko kan ka. Tapaborito ka ngamin amanugang. Ay na, kasla di ka payla na iruam kininanang. Idi payla agar-aram ka kanya, kasjayin ti trato nakin ka. Nagbalbaliw ko man tagasawa tang aruday. Anda pa'y anaktan. Napay di na lata maawa, tamanugang na. Napay kagura na lata, itag na na yan. Ipadlaw na mga paborito na manugang. Ala, baybay amon. Di mon panunutan dayta. Nagyaman na tadakal ti respeto kang kuana. Tanusan na talaga tutupa. Manang Maya, nataar may sa amanugang mo niya. Ni Kaloy, natataar nga adayaw, ngam ni Rulay. Ay, kedo nampay. Permia. Adayo nga itarayan na daya Ruli. Anya mo daya Ruli nga Saan da ngagbagay iti anak ka? No anya ti kinay kayat ni Alpakan kwa na. Kena kapimpintas di anak ka. Ay, nasingpat nga men, manang. Iso siguro ti kinayat na kun kwa na
Ti kinasingput na. No siyak. Uray kasanaw ti kinasingput ti lalaki. Nukas jay tumula pa nagrurupa. Ay uray sanon. Anya? Aywan, agluto kan tuman iti kare-kare ilay. Tama kasidsidaak. O sige, manang. Hello, adaa, kaloy. Umay kapadigwan iti kare-kare. Wow! Tay paborito kay tananang. Ala, sumrat kayo. Ay, agyaman na kaloy manugang ko. Nagadayo matyo man yung pagpatigwanin, nanang. Ay na, asidagla da ita. Manumula ti 5 minutos at arayan tilugan nga ay. Aywan, napan nagtrabaho ni Susan nga anak ka. Una nang. No kasta, agmay-may saka dito'y balayaw. Una nanang, tanapan mo nag-eskwela dagiti apo ko yaw. Medyo maulaw ka. Ay sos. Apay ngay. Kaya tiyo tayo pan kay di ospital, nanang. Ay, sanon. Ha? Idaklabit iti sufayo. Kalpasan na, paypayan na kaloy. Anya? Ay, iunkulatan at electric pa, nanang. Ay saan? Taag pa nateng akno ag electric fanak. Paypayan naklatan kaloy. Kaloy, kumusta ti ap-aplayam at trabaho? Ay, awan pa nga rod bakit. Kung nada nga awagan na kang awamatan. Apay no ag-apply kay ti sabali a kumpanya. Kasta ti planok bakit. Agaplaya kita nagduduma kumpanya. Tano asino ti umuna, mangawag kanyak, di iso ti pagtrabaho. Saan ka adagdagdagan nga agtrabaho? Dumakdakkel mo't ngaminan ti gastusan dagiti anak tayo di pagadalan da. Wen, mawatan ka bakit? Barang makastra kak tumot lang iti trabaho. Papanam, Rolly. Inaman itad ka ni nanang tayo. May sa apit sa ginatang ko, bakit? Ha? Ano sa ngay aywan ni nanang? Dapat siya ka mawa na tumula manugang na. Wen, kasta ti rumbeng lakay. Imbes aguraom ni nanang, ad-ad-dakit di apakitaam iti nasayaan. Una bakit? Naamiris ko mo iladay takay. Awang maganap puno sa bayak ti panang gurgura ni nanang kanyak. No niya launay at hindi na pangayatang kanyak mat. Nagsingpata mga asawa. Kaya nagagata mo niya. Ala, makaamiris tulat ta ni nanang, Rolly. Apay day tapit sa Rolly. Para kada kayo nanang. Inlak amang kayong gatangan. Naimas day ta. Apay, ti ko namjak makaramraman iti kasta. Elay, umay ka man. Apay aya, manang maya. Alaam day ta ititid ni Rolly. Tapnosan mo't amabainan. Kanum amin day ta pizza. Ha? Nanang. Sa anak ama kapangpangan iti pizza ita. Siopaw ti kayat ko akanon ita. Ag problema ak nanang. Di mo't lang makastrukan iti trabaho di asawa. Kadno talaga nga awan mastrakan na kat di mo pilitin nga trabaho, Susan. Sayang ngamin, ti panawon a panagis-istambay na. Ay sos, amangan mo't no ap-apaong di asawam. Saan tani, amangan no po banaw. Sapay nagadayo ti lugar ta dito. Saan mo't kidi, nanang? Sa nabale, taadamot tay pensyon ko. No agkurang kayo iti kwarta, ipagamlaan kanyak tamang teda. Nakababainan kada kayo, nanang. Imbes ada kami timang tulong kada kayo. Saan? Tabaliktad mo. Awan problema iti dayta anak ko. Makaawat ak matkaut. Bayam, tano maawat ko man ang ti pensyon ko. Mangyagak to iti abastoyo. Ay, saan, nanang? Tada pa'y susweldoan nyo, ababaunan nyo. Ay na, at na naka-budget asweldo na. Basta, tulungan kayo, anak ko. Nanang, nagsweldo ni Rolly. Ati papaitid na. Para kano kada kayo. Day, sa anak mat ngagdaw-dawat kan kwa na. Tulong na nga rud mat kada kayo, nanang. Ay, sa anak ngagdaw-dawat iti tulong, anak ko. Adda pensyon ko apangalaak iti aramatan me dito'y balay. Kat, iduli nyo tapno adda mainayon iti urnong yo. Bala, awatak day talfan.
Ang ibagam ijay asawam, ayak ang daw-dawat ititulong na, wag. Ang mga nomdas to day tapang iboy-boyan na kanya. Saan akas tayo asawak, nanang? Nasingpot ni Rolly. Nasingpot ngam saan mo tagwapo. Kita man na kita anak yaw. Karupropa da ti amada. Awan pa'y imalakan kamot. Ay, kaasimot na giti apokokan ka. Takarupropa da jay amada. Nanang, pasensya ka ni ti panagsasaw. Nga may magbagak lang tagpaisaw. Kita man na giti anak ti kabsat mo ni Susan. Nagpipintas ka nagtatarda. Takasanaw, mayat ti kombinasyon ng agasawa, tagpadadana pintas kan gwapo. Manang Maya, agawid ako may jay lugar me. Tapapaayaban nak di anak ko. Masakit sa kano ti asawa na. Katawan mga sikaso iti anak da, no ipa-check up na ti asawa na. Manungal daw mo ijay ngay, Elay. Ay, uray makalawas ko manang. No, okay laeng. Ha? Sige, basta agsubli ka ha. Ay, wan, manang. Sige, talam nga rudan ti sweldom. Tapno da kwartam nga gawid, Elay. Hello, nanang? Susan, anak. Adda trabaho kita. Adda. Apay ka di? Madi ti bagbagay. Nagawid nga may ti babaunan. Ala, sapay adda akong diti ayan ti trabaho. Ni Alfa ngay nga ta. Awan kanuwayan aywan di asawam ngay. Awan sabat trabaho na. Awan, nanang. Adda iti balay. Ibagaman tay supay lati umay. Ilutuan na kilaeng. Oray agawid mo't la adagaws. Sige, nanang. Taawagak. Anto yung tikanan nyo, nanang. Nangan kayon. Subuan nakakaloy. Diyo ka di ka ba ti agsubo, nanang? Saan nga rod? Subuan Ay. Tapno makapanganak ko. Sige nga, Rod. Aga nga kayon, tas subuan kayo. Kaloy. Apay, nanang? Nagtaer ka talaga. Naggasat jay anak ko. Takasken ka tinakiasawaan na. Ay, agyaman na, nanang. Kaloy. Nay. Narakobdak mo tayo. Kadigdigos ko, Kaloy. Ha? Nabangluak saan ka di. Anya? Arakopan na kumamat. Kaya't ko arik na ti arakop ti ubing ken guwapo akasken ka. Oh, Kaloy. Sige, nanang. Agawid akon. Bastos da dyan nga inam, Susan. Ha? Apay, Bakbakatan. Ngamukas dyan kay tinter aramidin na. anyat inaramid na aya. Hindi nandat na kasulisugan na. Kras na gayam dyan inam. Anya? Manang Maya, manipot si Mang Pultak, nakaululimag ka. Apay ka, day. Apay, manang, ada ka di problema? Adda nga ron. Gamjak mabalin nga ibagaken ka. Takabaabay. Ha? Ay, ibagam barang makatulong Kwa. Ay. Jak nalapdan ti baki. Pinakita ak iti motibo ti manugang ko. Ha? Asinaw amanugang mo? Ti gwapo Ay, nuapay mat ngamin anak agugwapo. Ang saan itan tanatauhan akon. Manang? Unak nututupan nak. Ngam saan mat gayam. Iso na ba inanak? Allah, kasanungay numaamuan ni Susan. Di nakangataguraan. Ay, tsaka mo Ay, kababay. Ape, apumanaw kayo, manang Susan? Agawid kami ijay lugar da kaloy. Tagbirok iti trabaho na ijay. Kat, kasanon ti balayo dito Ipaabang mi paylaeng, Alpha. Yakar kon dagiti ubing ijay. Ta ijay dan nga agiskwela.
Nanganyag kami iti groceries, nanang. Kasusweldo mi ni Rolly. Iso ang nag-grocery kami iti masapsapol yun. Agyaman na, kanak ko. Inggatangan kayo, ti payabyab akalugong nyo, nanang. Di mo, paborito yo, ti agkalugong iti nalawa. Ay, agyaman na, Crowley. Apag iso, nadadaalan tay sigod akalugong ko. Awan anyaman na, nanang. Kaya kumusta nga kiri inayaw? Kastoy, kanayon akmutan ngagsakit. Basta tumarin yung tiin reseta ti doktor nga agas kan vitamina yun, anang. Wan, ay, awanan. Saanan ang makalagip apo masyar di kabsat mo, anak ko. Busy dang agnig-negosyo iti asawa na, nanang. Iso ada kami ti mga sikaso kada kayo. Tanagawid matan ti katulong nyo. Tanakapsot matan. Agyamanak. Kat pakawanan na, Crowley. No di ka kinayat idi para kini Alpha. Ngam ita, kayat kan. Ay, kagyaman ak nanang. Pakawanan na kumabaraw. Awan dagit nanang. Saan kayo maginura? Iso nga ayos lang. Naibaga ti kabsat ko, masakit kayo, nanang. Iso nga'y mayak. Saan ko akadwan ni Kaloy? Tawan mga sikaso iti negosyo mi ijay lugar da. Susan, anak ko. Kailiw ka una yun. Kat alaak na ito'y agundaway nga agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inarabit ko iti asawam iti kalabas. Ay na, awan kanyak day jayan, nanang. Nalipatan min day ta. Naira na lang abisi kami. Iso asaan kami makapaspasyar. Iso pasensya kayon. Awanan niya man na anak ko. Sana bali. Tadati kabsat mo, kani ba yung mamang tultulong kanyak dito eh. Nasayat nga rod no kasta. Ala, agpapigsa kayo nga rod, nanang. Di yun pakadanagan tinapalabas. Tanabayagan alinipat miday ta. Agyamanak, anak ko. Naragsakak tati amok kaguranak ni Susan nga anak ko ngam nagbidutak. Ti amok na sakit tinakam na kanyak, gapo iti naramid ko iti asawa na. Ngam saan mo't gayam. Nagkidawak nga rod iti pamakawan katlin mo kay ti barukong ko, tanaragsak kami manan kadagiti anak ko, aging ga kadagiti apo ko. Alakastan, ti pagayam mo, Maya. Tao tayo lang nga makaramid iti saan na may parbang wano agbidot. Ti importante, nagbabawyam ti nagkamalyam. Kat inlintag mo ti bidot mo. Ti madi, kat no nagbasol wano nagbidot ka lang arudan, di mo pa'y lamaklon ti bidot mo. At least, inamin mo ti kamalim, kat si papakumbaba ka nagkidaw iti pamakawan. Ala, papagayam di tanti nagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Maya. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose parity script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo, amin.